Daghang gitawag og mga nangutana concerning sa kalainan sa pagkapari sa Old Testament o sa New Testament o kanang pagkapari nga nasa una-una sa mga sulpot o ang pagkapari nga naa sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Number one, ang pagkapari sa Old Testament man God, ang ilahang mga pari wala sila gididan sa gitawag og pagminyo. Ngano man kay ang ilahang pagkapari pwede mang mapasa sa ilahang mga kadugo, particularly sa ilahang gitawag og mga anak. Kung ang usa ka banay gitagana na sa Dios nga may magsilbi kaniya, so tanang lalaki nga naa dinha mamahimo siyang gitawag og pari. Apan sa pagkapari sa Bag-ong Testamento, ilabi na sa pagkapari ni Ginoong Jesucristo, nagikan sa pagkapari sa laray ni Melchizedek. And ang Biblia, silent manggod, silent ang history concerning Melchizedek. And gituuhan nga wala siya gitawag og asawa. Og naga-prefigurize siya sa Kristo nga moabot nga diin wala pud usab gitawag asawa. Saint Hebrews chapter 3 verse 1, si Kristo tawag ining pari, and at the same time wala record nga si Kristo na ay gitawag og asawa. So kung wala si asawa, nag-inusara ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang kinabuhi, wala siya kapikas sa kinabuhi, og siya pud mismo nagtudlo. St. Matthew chapter 19 verse 12, ingon pa niya, kay may nagkalain-laing hinungdan nga nung dili makaminyo ang tao. Usa daw kunong mga hinungdan na si tulo ka mga hinungdang gihatag. Ang usa gikapon, ang usa gikap na ng daan, pagkauman ang usa dili makaminyo tungod sa gingharian sa Dios. Unya naa si sumpay, si bisan kinsa nga makadawat niini or makatuman niini padawata og patumana. Buot ipasabot optional. So kung gusto kang mosunod kang Kristo, kung gusto kang mosunod niya sa iyahang gitawag og ministeryo, ingon pa niya, si bisan kinsang makadawat ini padawata. Mo na ang mga pari sa Bag-ong Testamento actually for the first 500 years dili ingon ana ka istrikto ang simbahang Katolika concerning sa pagminyo sa hinungdan mo lagi. Ang naawat gihapon nilang tradisyon kaniadto. Pero daghan ana nga panahon for the first 500 years, daghan ana nga panahon nga daghang mga pari nga dili minyo. Ngano man kay gawas nga gimbutan nila nga dili sila magminyo, persecuted sila at the time. Mas pinakamaayo nga magsilbi sila sa Ginoo nga walay gitawag og asawa. So tungod ni ana gitagaan nagdakong pahimukat ang pulong ni Kristo, St. Matthew chapter 19 verse 12, nga si bisan kinsa nga makadawat niini kadtong dili magminyo padawata. So mo nang simbahang Katolika, tungod kay ang pagkapari sa simbahang Katoliko nagikan man sa Ginoong Jesucristo, mo na nga before ka mahimong pari, papilion ka. Na kay gitawag og regency, kung baga buy-an ka, pagkaman kung makabalik ka, so gimbot-an nimo, nagpili ka nga musilbisyo kaniya, and at the same time dili ka gitawag og minyo, sama kang Ginoong Jesucristo, pari nga dili minyo. So dili mamahimong basihan kanang giingon sa mga migo nato nga mga di Katoliko ang pari kani adto minyo. Kasi Kristo mismo dili minyo. San Pablo dili minyo. Ay San Pedro lagi. Ang una ninyong Santo Papa tawag ining minyo man lagi. Kay gitawag man siya nga minyo ng daan. Og as per tradition gituuhan pod nga biyudo siya sa panahon nga gitawag siya sa ato ang Ginoong Jesucristo. So mao na nga ang disiplina sa simbahang Katolika concerning sa mga pari nga dili magminyo, gi-implementar siya officially and tawagan ng strictly after 6th century. Kung wala ko masayap sa panahon ni Pope Gelasius I. Ngano man kay giampingan sa simbahang Katolika nga dili mamahimong tawag ining maabuso ang office of the priest sa gitawag og pamilya sa usa ka mamahimong gitawag og pari. And at the same time maka-focus siya sumala pang San Pablo kung nangalagad ka nga dili minyo, imong gipahimutan ang Ginoong Dios. Apan kung nag-alagad ka nga ikaw minyo or nakay ka paris, imong gipahimutan ang imuhang gitawag og asawa, kanang sa 1 Corinto kapitulo 7. Unya nga pang San Pablo, si bisan kinsa nga makahimo nga sama kanako nga dili minyo, mas maayo nga dili siya magminyo. So, mo na ang mga pari sa Bagong Testamento, ang iyang disiplina, dili gyud gitawag og minyo. Pero ingon pa San Pablo, kung dili mo makapugong sa inyong uwag, hala,
pagminyo mo, pero dili ka makasulod sa ministeryo sa pagkapari tungod kay kung sa kuan pa ba disiplina na kumbaga. And gimbutan sa simbahan ni Kristo nga ang iyang mga ministro dili minyo. Okay? So kung tawag ining ang inyong mga pastoy minyo na, awa man sila kapugong sa ila ang gitawag og uwag mo na nagminyo. Nya pagkahuman na so ang tawag ining nahitabo, di gid sila makadawat sa ministeryo sa pagkapari kay mga minyo man sila. So ingon na lang ha. And wa po ko ilabot sa mga pastoy kay kanang mga pastoy manggod iya manggod na sa gitawag og mga Amerikano, manggod ni kalabutan kang Ginoong Jesucristo. Dili ko sa mga paring Katoliko kay nga naman kay kini mao mga parian na connection kang Kristo nga pangulong pari sa pagtuo nato namo ang mga Katoliko, at the same time dili pud siya minyo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.